Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw sa Enero 6, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagkahalangdon. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 2 versikulo 10 tubtob 11. Sila nangalipay sa hilabinhan gayud. Sila mihapa og ilang gisimba ang bata. Ako adunay malipayong mga panumduman sa pagkabata sa South America. Sa pagbilin sa akong mga sapatos sa gawas sa akong kwarto, aron ang mga tawong maalamon, magbiling kanako og mga regalo samtang sila moagi. Usahay, alang lamang sa kalingawan, ang mga bata magbilin og dagami ug tubig alang sa mga kamelyo. Ang sugilanon sa mga mago gisaulog sa daghang mga nasod sa Latin America sa Enero 6, isip pista sa Epipanya, nga napasiguda kung sa unsa nga paagi ang Dios midangat sa tanang kanasuran uban sa maayong balita sa pagkatawo sa manluluwas. Gitandi ni Mateo ang mga mago nga nangabot aron sa pagsimba. Uban kang Herodes nga hari ug sa tanang katawhan sa Jerusalem ang nasamok sa balita. Samtang ang mga dungganon gikan sa sidlakan nagsunod sa giya sa Dios ug miabot sa dapit diin didto ang bata, sila nangalipay sa hilabihan gayon. Ang pinulungan madanihon ug mapagarbuhon samtang gihulagway ni Mateo ang usa ka labing malipayon nga higayon nga angay alang sa usa ka hari. Ganahan ko nga ang Griego ang pulong alang sa dako mao ang mega. Bisan karon ako nagtuo nga kadtong nagsunod sa pagpangulo sa Dios ngadto sa usa ka labaw nga mapadayag ni Jesus makasinati og mega nga kalipay. Nalabaw sa bisan unsa nga mga kahimtang sa atong makita sa atong mga kaugalingon. Sa pag-abot nila sa dapit diin, nakaplaga ng bata, sila mihapa og ilang gisimba ang bata. Ang orihinal nga pinulungan, nag-ingon na sila mihapa sa ilang mga kaugalingon, nagpasabot sa hingpit nga pagyukbo diha sa yuta. Pagkanindot nga talan-awon, ang dili mga Hudyo nagsimba kang Jesus sa diha nga ang uban bahin sa Israel wala. Kini mga inila og edukado nga mga tawo nga nagpanaw gikan sa halayo ug gihatagan pagani o pagtagad ni Herodes nga bantugan. Karon sila naghatag og pasidungog sa usa ka bata sa usa ka paubusanong panimalay. Ang Dios adunay paagi sa pagbalitad sa atong kalibutan. Sila nagdala pagani kaniya og malahalon nga mga regalo sumala sa kustumbre sa pagpasidungog sa usa ka hari. Diha kang Jesus, ang Dios naghatag kanato sa labing dako nga gasa. Kita malipayong mosimba kang Jesus sa tibuok eternidad nga magpakita kaniya sa atong pagpasalamat ug pagpasidungog. Magsugod kita karon kay ang kordero nga gipatay takos sa pagdawat ug gahom ug kadto ug kinaandaman ug kusog ug kadugangan ug himaya ug pagdalayeg. Ampo ta mga kapaglaom. Dalangpan og silimbahon namon ni Dios tag-iya ka sa among hulam nga kabuhi kami kapasalamat niining taknaa nga kami nakabasa sa imong devotional. Salamat gid o Dios sa sini nga mga reminder sa amon nga naa kami Dios sa langit nga imo gin hatag sa amon ini nga pribilehiyo na pinaagi ni Jesus nga kami maging tagapagmana ng hari karihaan ng langit. Salamat sa ini nga pribilehiyo
Pagbuligan mo ang tagsa-tagsa sa amon, abangan mo kami nga maging faithful hantod sa kahangturan hanggang sa katapusan nga kami magatindog sa pagtuo nga imo ginhatag sa amon. Kabay pa nga padayon mo kaming pagpakamayuhon. Salamat sa imong gugma ug kaluoy. Patawara kami sa among mga nahimong sala sa pulong sa buot sa punahuna. Initanan, ginauman, kag ginasalig namon sa pangalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen.